ha? Si ate ha. Guys, bye guys lang. Nakakaon yung. Hi guys, may ngudto. Mata sa mi guys, kay mamakals mi guys. Hoy Juan, tana! Ha? Ay, kauwag ko ndara, uwag busog na ta? Amo na jud og pangaji guys, makakaon na jud ta ani kay gigutom na jud ko guys. Makakaon na jud ta guys. Kana ta? Dali na guys. Guys, Juan. Uy, asa din mo? Dali na. Na dito tuloy. Murag na suito ba? Madali na, uy. Hello guys. Atak na mo dito guys. Asa mo tong anak mo? Dali na, uy. May unsa may gianjing ato nga. Kaon guys. Kaon kuno guys. Oh, dara guys. Oh. Sabay na ko. Hello guys. Dara may guys, manglinya na meri guys. Kaluoy. Uy. Masa mag-anak na mo? Uy, asa mag-anak na guys? Guys, asa mag-anak na guys? Nawa mag-anak na guys? Uy, dara sila guys. Oh, nangaon na guys. Ano guys? Oh. Dara guys. Oh, kaon na sila guys. Nangita mo ko ni Shaira. Kasi nang batring guys oh. It's so good. Guys, oh, look dun eh. Ano sa sudo? Apilin na talon ha? Si ate ha. Guys, bye guys lang. Nakakaon yung. Yeah guys, oh. Muni porma sa mamakas guys. Guys, magpasalamat sa taring tagiya guys. Wala ka na pa ka-istorya. Kami, hapit kami mahuman. Hey, te. Salamat dun sa pagkaunte. Kira. See you. Thanks. Busog jud ko te. Nana. Naik lang na porta. Hoy, ayaw kita sa upuan. Mga friends. Guys, nabusog jud mi pagkadyo guys. Salamat jud kay nasib among paniudto. Ilan jud nga nabusog ko guys, tanawa ra guni akong kuan guys, oh nalangkat. Mao ni ang imelan nga busog jud guys. Di jud ta kansi ani guys. Si Juan ganay ko nga magkaduha. Goodbye guys. Next pakas na mo guys, update naman guys ha.